Hello, may adlaw mga mega mga onday ta o ginataang gulay. For today's video maniudto ta. Grabe na kadakog ay bag si Inday, moy. So kaon Israel ta karon para naatay sulod atong tiyan. So ato na ning tilawan, klase-klase ni siya nga gulay, na ay okra, na ay batong, na ay kalabasa. Sa niya. Gulay na sa karon. Itong pangaon mo dyan sa ng orasa. Hindi na. Kung ano dyan arig sa naong, na dyan siya skincare. Kilang na basta. Ilod anay nga dagwang. No?